maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Atong pasalamatan ang Dios sa ato ang pagsugod ini maong programa. Ato siyang pasidunggan. Dili na to kalimtan ang tanan nga ato ang naangkon ug ang tanan nga atong nahuman tungod na sa tabang sa Dios. Itubag sa Dios ang atong mga pag-ampo, mga hangyo. Iya tagi proteksyonan ug ibantayan ug iya kitang amuma sa tanan natong gikinahanglan wala ihikaw sa Dios gitubag ug giandam sa Ginoo ang tanan. Busa ako kang gidasig sa paglitok ug thank you Lord. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa paminaw kanimo. Nagkahiusa-usap kami sa pagpasalamat kanimo sa mga butang nga imong gihatag ug ipasinati sa matag usa sa tanan nga mong gipangayo kanunay nimo Dios nga gipasinati. Salamat o Dios nga imo sab kami gidasig ilig-on ug gitagaan og kalampusan sa mo ang pagbuhat sa mga bulaton ining adlaw. Inagbala puso ug nang baod-augon kami tungod na sa imong pag-uban. Walay bisan unsang kadaotan, walay bisan unsang buhat sa kaway nga ilabot sa matag usa tungod na sa imong pagproteksyon, pagbantay, pagpadala sa imong gamhanang mga anghel na may nagatiman kanamo. Niining takna o Dios, magkahiusan usab kami sa pagpaminaw kanimo sa pagkat-on sa mga butang nga gikinahanglan namo nga kinabuhi. Pagkat-on sa imong mga mensaheng pamaagi nga kinahanglan namo subayon. Kay ang imong mga pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. I-bless na usab kami sa imong mga mensahe. Inamo ang masabtan ang mga pagtulunan nga imong gibilin alang kanamo. Salamat Ginoo nga imo sab kaming hatagag kadasig. Nga dili gid kami madaog sa kaluyahon ni bisan unsang mga tentasyon pagsulay. Amo gayong malabangan tungod kay ikaw man ang Dios mao'y nakikuban ka namin tanan. Amoy salig itugyan dahil kanimo ang among pagsugod ni imong programa Pulong Mo Kinabuhi. We declare blessing amahan. I declare blessing sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa atong mga digsunan nga naakaron sa nagkalain nga mga lugar dapit o naakaron sa ilaha inyong tagsatagsa kapinoyanan. Mayong gabi inyong igsuon Pastor Gideon makiguban usab sa atong programa o uban sa atong mga pinalanggang mga listener pinagi sa atong FM station 101.3 o sa tanang mga FM station nga nag-hook up na ini maong programa o sa tanang mo replay na ini maong live sa ato ang page sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi, may pagiguban. I declare blessing in Jesus name. Ikaw ug ako gitagaan og kalampusan og panalangin sa Dios nga atong gilagaran. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nato mga tigsunan nga silent listener nga nagsunod sa atong programa og nag-replay kanunay pinaagi sa Facebook Live Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong nga pagiguban, maayong nga pagpaminaw sa tanan to mga tigsunan nga mi hatod nag mga mensahe diri sa ato nga pagiguban. Si April Joy Diaz, maayong gabi Pastor Wasing from Cagayan de Oro, Indahad. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Cristi Pargan Rivas Ribulin o ni Pastor John Kitodlas, BI Pastor padurong mi sa Danter na ami atinan nga last night bilar sa akong kauban sa trabaho sa una. Pingan og ubanan mo sa Ginoo Pastor. Og ang Dios magapanalipod sa inyong biyahe.
Mayong gabi ni Bing Dandan, good evening pastor, og ni Fortuna Donaire, mayong gabi pastor, og sa tanan nga naminaw karon ang Dios. Dalaygon ang Dios, request kog awit magalangit wala ko puhii. Salamat sa Ginoo, wala ko buhii. Tungod na kay naay mga taong nagampo nangamuyog ng hangyo sa Ginoo alang kanimo. Mo na nga hangtod karon nagpabilin ka og ampingi ang pag-atiman sa Dios sa imong kinabuhi. Kay wala kun nimo buhi ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios, magpanalangin ka natong tanan ini awit wala kun nimo buhi. Mayong pagiguban ni Marlita Oliverio Bilaro, mayong gabi from Isabelite. Si Dilian, mayong gabi, Sister D from Kuwait. Ito magkigsuna des Kuwait, si Maria Victoria Perez Ancot, good evening. Og si Eileen Mamak, og si Lindio Hassel, mayong pagpaminaw. Si Agnes Rayonfante, mayong pagigubat. Si Brother Ricky Ragasa, mayong gabi pastor, og sa tanan nga mga namati karong gabi, og ang Ginoo magapanalangin natong tanan pinaagi sa iya mga pulong karon gabi. Salamat sa iyang alagad. Amen, no? Dalaygon ang Dios nga nagdasig naghatag panahon kanato aron kita magpadayon sa pagsabwag sa mga mensahe sa atong buong Dios ngadtos naglaing mga lugar ug nagkalaing mga kanasuran. Mayong gabi ni Darrell Herulaga, malipayong gabi tanan, labi na nimo Pastor Gideon uban sa tibok nimong pamilya. Dalaygon ang Ginoo matag usa nato ka kinabuhi watching from Marcos sa tubig sa Buanga del Sol. Mayong gabi ni Angelo Sasa, ni Nili Lariba Sumalinog, o mayong gabi ni Renalyn Gilisti o ni Romano Elmar. Mayong gabi ni mo diha Brother Elmer. Si Lynn Bandisan, mayong gabi from Davao de Oro. Si Nini Bayarkal Manila, mayong gabi watching from Bantalongon Dalagit. Mayong gabi ni mo Sister Nini. Sa miaging adlaw dito mig Dalagit, nagbiyahe kog Bisol. Unya lantaw ko sa Mantalongon Dalagit, medyo murag lungsod na gyud ning lugar o kay perti ng pagkadaghanang mga tao. Grabe ka daghang mga tao ang Mantalongon Dalagit tungod na sa mga utanon nga naa diha ang mga komprador o daghan na gyud ang mga tao kay akong makit-an nga maghuot na gani diha sa dalan. Mayong gabi no, mayong pagiguba ni Annie Rose Nama. Good evening Pastor, pag-greet ko diri sa barangay Amyo, Santa Catalina, Negros Oriental. Ni Mama ni Mana Nama an Arcolo family. Pastor, salamat Pastor. Maayong gabi sa mga Nama an Arcolio family. Maayong gabi, I declare blessing ninyong tanan. Si Gianni Montesilio, maayong gabi Pastor Gideon, og sa tanang kaigsunan nag-view karon watching from Iligan City. Ayong pakiguban mga igsuon, labi na ni Kilisti Pargan usab. Rivas Rigulin, sige sa Yahweh ato ding damon kining awit makalangit nga gi-request diri nga matod pa sige sa Yahweh. Sige sa Yahweh. Kanindot siya nga awit mga kaigsuona no. Ug maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Sis Aninaw. Maayong gabi Pastor Dalaygon ng atong Ginoo sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo makadungog na pod sa iyang buhing pulong na imong giwali. Watching from Bukidnon, maayong gabi ninyo diha. Og ni Sister Eden Alsula diha sa Malaigang, maayong gabi ninyo diha Sister Eden. Og ni Jaya, si Dong Marvin murag ning dulhog. Si BE Pastor Ninita Pahang, BE Pastor sa tanan namati pulong sa Ginoo from Surigao. Love you all. Kanindota no. Mayong gabi ni matod pa, good evening Pastor ninyong tanan diha gikan ni Eden Alsola Dinoyo. Si Annalyn Tundag, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa lain na sang pulong. Akong mabatian, listening from Lataban, Liloan, Cebu. Awit makalangit diri sa nga programa. Sige sa Yahweh. Okay, dalay ko ng Diyos.
Maayong gabi, maayong pagiguban ni Lynn Bandisan na kanta walay higayon. Ug Intag Idilin Bawan Samok, maayong gabi ni Arman Nonias. Watching from Diao, Davao City. Og ni Lorena Kerion Lakartaria. Ug Inday Dorlin Incabo Tinsay, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Nini Adrid ug ni Romano Elmer Matot pa Pastor, maayong gabi ug sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Pastor, dili lagi nako malod ang imuhang mga video. Kuan ka ring madto ka sa Play Store, tapos mo mag-download ka og kuan ng Facebook downloader. Facebook video downloader. Mayong gabi, GPC Santiago, mayong gabi, Songgaksa. Good evening, Pastor. Temprano pa di ay ka nga nag-live ron. Wa man ko ka-live kagabi Oni ako ko ka-live kaganina sa ikog pahuway mga igsoon. Unya kinahanglan kong mo live ko karon kay na ako'y iskutan nga mga tubag pod sa mga kaigsunan pod nga nagtan-aw diri sa atong programa. Ang uban mga silent listener nga mihatod og mga minsay may tungod kung kinsay akong gisunod. Asa magid kuno ko ning sunod? Tuwa ba ko ning sunod dito ni John Calvin or ni Jacobus Arminius? Asa man kuno ta nagasunod? Kumbaga kung arita ni John Calvin, mga Calvinism ta. Og ari po ta ni Jacobo kana bitaw nga Jacobo Arminius, mga Arminianism ta. Manay gingon nga tungod sa mga tao ba nga nagtuo sa Ginoo pero nahimong gigamit ra ang Ginoo pero tao ra pod ang gisunod. Ang tumbag nako ana mga kaigsunan, wag gyud ko mosunod anang dilang duha. Kaya nga nung usaon ako pagsunod kapag kung kaila anak nila, pareho na silang gatuon sa Biblia. Ikaw ug ako pareho tang nagtuon sa pulong sa Dios. Ug dili po na apil sa ato ang desisyon nganong nahimo tang Kristohanon. Dili sila apil sa atong pagigsaad sa Dios. Kami ingon tang I have decided to follow Jesus. Wala mo ingon tang I have decided to follow John Calvin, ni Jacobus Arminius o kinsa pa diha nga mga dagkong theologian. Usa sa mga problema mga ikigsunan sa tao mao ni atong hisgutan karon. Nagtuo Ginoo, may desisyon nga misunod ni Jesus, pero ang nahitabo wala mo sunod ni Jesus o ani sunod sa tao. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Felix Arteaga. Mayong gabi ni mo diha. Og si Julito, mayong gabi Pastor Wasing from Hinunangan. Mayong gabi, mayong pagiguban. Og ni Jimen Alsula Dinoyo, mayong gabi mo diha dong. Og ni Boss Junjun og ni Sister Aime. Moingon ra ko sister no kay ato mga kaigsuonan no diha sa mga silingan pag yun, mga maayo kayong mga silingan. Unya moingon ko nga kanang bitang tigtumbaya. Patas ang pagtumbaya, walay pili-pili, walay pigpihig. Amo ni mga tao, mga kaigsuonan nga nindot ikauban. Mayong gabi ini mo diha dong Jimin Alsula Tamayo. Mayong pagiguban, mayong paminaw ni Felix Arteaga Orioki. Mayong gabi watching from Kinanunan, Trinidad, Bohol. Ato mga kaigsuonan dias Bohol. Ako kamo gidasig sa mga igsoon sa pag-share sa atong programa kay naatay hisgutan karon. Kini bitaw nga ato ni ipadayon kung unsa gyud kalahian sa baruganan, dugang mga kalahian sa baruganan ni John Calvin o ni Jacobus Arminius. Pareho ni sila mga nagsunod ni Jesus Christ, pareho nagtuo, nagsangyaw mahitungod sa kaluwasan, pero dunay mga diferensya ang ilahang mga diskasyon. Og tungod kay dunay mga diferensya ang mga diskasyon, ang mga tao o mga pastor o mga magtutuong nagsunod ani nila, dili gyud ni sila magkasinabot pod kung ang usa nagsunod ni John Calvin, ang usa pod nagsunod ni Jacobus Arminius. Mubarog yun na sila sa tagsa-tagsa mo nang naay mga pastor o dunay mga magtutudlo, wag yung taon magkasinabot.
Awit pakalangit diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ni tagaan og pagtagad mga kaigsunan na walay higayon na composed by John Gamboa. Mayong pagigupan ni Jose Dandan Umbion. Ayong gabi pastor og sa imong pamilya og sa tanan. Si Dinulan Abuda rin. Good evening pastor. Shout out ko diha sa Agutayon Himalalod Dinulan family. O sa tanang naminaw, good evening from Campus 1, Norso, Baay City. Ay, mayong gabi, may pagiguban. Ipangumusta ko diha sa akong igsuon si Pastor Sapre Candelario nga nagtudlo diha sa Campus 1. Man siguro pa siya karon na assign sa Campus 1. Ay, pangumusta ko ni Pastor Sapre. Mayong gabi ni Sister Ilsa De Villeres ni Ate LB. Mayong gabi inyo diha te. Og ni Nung Ramon, mayong gabi ninyo diha. Og sa mga De Villeres family, mayong gabi ang uban murag nagtuon na ron sa mga instrument diha sa atong simbahan. Si Delia Inte, mayong gabi. Si Jean Palomar, mayong gabi pastor. Og sa tanang nagsunod sa imong programa Dalaygo ng Dios. Og si Eileen Mi Montesino, Amboy, mayong gabi pastor from Toril. Pwede mangayo sa inyong mga pag-ampo para sa akong mama si Primalin Montesino na karon sa SPMC karon, kompletong kayuhan sa iyang sakit, successful operasyon tumor. Sige ato nang dados mga pag-ampo ang atong hangyo. 100% niya ang pulong sa Dios dili gay mapakyas. Ang iyang mensahe nagsulting nadasi kanato nga kung kita mangayo sa pangalan ni Hesus, iyan ang ihatag. Mayong gabi, may pagiguban ni Rajimian Hala from Davao. Permi nagatanaw sa imong live pastor. Salamat kayo sa inyo nga pagkamakununayon. Si Janet Lo Chavez Cambiao. Mayong gabi, Pastor Gideon. Si Primatiba Dabuda. Mayong gabi, Pastor. God bless watching from the Pulog City. Mayong gabi ni Pastor April Miakab Turan. Mayong gabi pastor diha nimo ug sa tibuok nimong pamilya ug sa tanan nagsunod sa imong programa. Doon ako gi-message kanimo diha pastor ngutan ako kung asa man ay kakaron. Kay murag naa ka sa biyahe unya murag naa ka sa lugar nga first time po ko nakakita. Si Gloria Romano, mayong gabi. Si G Loud Lord Caminio, mayong nga pakiguban. Si Elia Mi, mayong nga pakiguban. Si Marjorie, good evening pastor. Shout out ko sa tanan na minaw nga nagtanaw sa imong live. Ato na nga hisgutan mga kaigsuonan ng ato karon nga tutukan kini bitawng duha ka mga dagkong mga teologian. Kay mao man ni ato ang itutukan mga kaigsuonan. Akong tubagon pinaagi gyud sa pulong sa Dios ang mga pangutana nga nag-ingon nga kinsa maday akong gisunod. Unsa may akong rason nga nung inaana ang akong prinsipyo. Kinahanglan kantigutang mo barog o kantigutang mo tubag sa mga pangutana pad sa mga tao nga doon na po yung mga taong gisunod. Ako nga nagwali dinhi mga kaigsunan, ako nagasangyaw sa pulong sa Dios. Nagsangyaw ko dili aron kamo musunod nako. Kun dili aron kamo musunod ni Jesus Christ. Kay ikaw gako gitinguha gyud diha sa mensahe sa Biblia nga atong pakigsaad ato ning makitaan. Atong hinumduman mga kaigsunan, doon na tayo pakigsaad sa Dios. Pinaagi kang Kristo. Ang atong pakigsaad mosunod ta ni Jesus. Kami nga mga magwawali magsasangyaw sa pulong sa Dios. Mahimo ming kaabag o partner sa inyong pagsunod ni Jesus Christ sa pagdasig, paglig-on o pagpahinumdom o pagpasidaan sa mga butang nga gikinahanglan gyud natong ampingan o sa mga pulong nga mga mensahe nga gikinahanglan natong ikinabuhi samtang naapata sa kalibutan nga naghulat pa ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Importante magyud mga kaigsunan nga naay tig-remind nato og ang gipakita gyud sa Biblia nga usas mga tig-remind sa atong kinabuhi ang mga alagad sa Dios, ang mga magsasangyaw. Mao gyud nay tig-remind, tigpahinomdom, tigdasig
may mga kaigsunan o tigpahinomdom sa mga pulog mensahe sa atong buhi nga Dios. Sa ako nga pagwali mga igsuon, giampingan ko kini pagayo. Tungod kay naay pasidan ang Dios ngadto sa mga magwawali ug sa tanang mga magtutudlo. Nga kaming mga magwawali ug kaming mga magtutudlo, hukman mi sa higpit nga paghukom. Lahi ang paghukom sa mga magtutudlo, higpit kumbaga. Kini gisaysay ni Apostol Santiago diha sa kapitulo 3. Nga kaming mga magtutudlo, hukman mi sa higpit. Mahinungdan ako nga nagwali gyud ko sa pulong sa Dios. Nagwali og nagtudlo ko sa mensahe ni Kristo. Aron ikaw ug ako nga makadungog sa mga mensahe sa Ginoo, hingpit nga makasunod ni Jesus Christ. Si Apostol Pablo doon na siya'y mensahe mahitungod ining pagsunod. Diha sa unang Korinto kapitulo 11, kung doon na mo'y Biblia ablihi ang unang Korinto kapitulo 11, ako saning ipaisiuna sa ato nga programa o sa ato nga panag-uban karon maghisgot sa pulong pagsunod. Diha sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, ingon din hinga, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Pwede tang musunod og tao sa paagi nga atong masiguro nga kanang maong tao nga atong gisunod, hingpit nga nagsunod ni Jesus Christ. Wala say gidugang nga mga pagtulunan sa Biblia, wala say gidugang nga gikuha nga mga mensahe ug doktrina sa Biblia. Aron makasiguro ta nga walay gidugang ug walay gikuha nga mga pagtulunan o mga doktrina sa Biblia, ikaw ug ako gidasig ta sa balang espiritu nga mohatag yun og panahon sa pagbasa sa Biblia. Kay sultihan ti ka, sultihan ko kamo. Dili gyud ka kasiguro sa usa ka magwawali kung ang iyang giwali gikan ba sa Dios o gikan ra ba sa iyang kaugalingon. Di ka kasiguro ini kung ikaw mismo kulang og pagtuon sa Biblia. Kung dili ka kasiguro, nagpakita nga way kasiguruhan ang imuhang gitinguhang kaluwasan. Way kasiguruhan ang resulta sa pulong nga imong gitiuhan. Mahinungdan ikaw ug ako, idasig ta pag-ayo sa Ginoo ug nahimong instrumento kini mong programa nga ayaw pagtinapulan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Usa sa pinaka-weakness sa tao nga nagtuo sa Ginoo ang paghatag og time sa Biblia. Ang maong weakness mga igsuon magdala ni sa tao og kanang pagkawalay kahibalo, pagkadanghag. Ang kanabitang weakness sa paghatag og time para sa pulong sa Dios, sa pagtuon sa Biblia, pagtuon sa mga pagtulunan sa atong Ginoo, mao ni magdala sa pagkadanghag sa tao. Atong hinumduman diha sa Mateo kapitulo 25, ang napulo kadalaga ang gisgutan ni anak ni Jesus Christ, mga Kristohanon, mga taong nagtuo niya, mga taong naanay pulong sa Dios, mga taong naanay balang espiritu. Naay mga pulong sa Dios apan wala nila bansaya, wala nila i-priority. Mas gisunod nila ang pulong sa tao gamit ang pulong sa Ginoo. Mao ni usas mga isgutan nato mga kaigsunan unsay problema sa tao nganong dili kay sa katubo diha sa pagpangalagad. Alang nimo, unsa may imong nakit-an nganong ang tao dili kay katubo sa pag-alagad. Daghang kaayong taong nagtuo, pero pila ra ka buok or pila ra ka porsyento siguro ang iyahang response sa mensahe sa Dios. How about sa matag usa nato karon? Pwede nimo lilion ang imong kaugalingon nga moingon ka nga nagtuo ko ni Jesus Christ, nagtuo ko sa Dios.
Kung nagtuo ka ni Jesus Christ o nagtuo ka sa Dios, nagtuo ka about salvation. Kung nagtuo ka sa kaluwasan, pilara ka porsyento kaha ang time nga imong gigahin sa pag-discover niini. Mga igsoon, usa sa mga weakness gyud sa kinabuhi sa tao ang pagtuon mahitungod sa kaluwasan. Kasagaran sa tao, mga kaigsuonan, mingtuo sa Dios pero nisalig sa tao. Mingtuo sa Dios pero mingsunod sa tao. Ako, uban pang mga magwawali, uban pang mga magsasangyaw, instrumento mi aron makakaton ka kung unsaon pagsunod ni Jesus Christ. Gipahinumduman ta sa Ginoo sa mensahe ni Jesus Christ sa Mateo 28, versikulo 20. Ang sugo ni Jesus ngantos tanan niyang mga apostolis, tanan niyang magsasangyaw, tanan nga mga magwawali, tudloi sila sa akong mga sugo. Ang pulong mga sugo diha, naa diha ang mga pagtulunan, mga patakaran, mga roles, naa diha tanan. Ang pangutana, sa imuhang pagtuo og Dios, sugo ba ni Jesus Christ ang imong nakatunan? Pagtulunan ba ni Jesus Christ ang mihari sa imong kinabuhi? Mao ni ang ato karong hisgutan, mga kaigsunan, nga gitagaan tag time ni Lord aron mamalandong bitaw ta sa makadyot hinuktukan nato ang maong mensahe. Tinuod ba kong nagsunod ni Jesus Christ? Basig igo ra kong mintuo, pero tao ang akong gisunod. Ato asang tagaan og pagtagad kining kalahian sa mga gilalisan sa mga pastor, gilalisan sa mga magwawali mahitungod sa kaluwasan, ug dili lang sa mga magwawali o sa uban pang mga magtotoo nga nagpakabana mahitungod sa kaluwasan. Daghang kay mga tao nga nagtuo sa Ginoo nga ang kaluwasan wala na magkinahanglan sa buhat sa tao. Ang kaluwasan, ang pagsulod sa gingharian sa Dios, nunid na ang maayong buhat. Kay ang kaluwasan karon og hangtod sa pag-atubang sa Dios, trabaho sa Dios. So aron mas madugangan ang atong kahibalo mahitungod ni ining mga dagkong kalahian sa mga baruganan sa ubang mga magwawali nga ato ang makita sa social media, madunggan sa nagalaing mga lugar, sa suod ug sa gawas sa nasod, o bisan kinsa nga mga magwawali, mapilipino man o dili Pilipino. Kinahanglan masayod ka kung asa sila mimbarog, kang Kristo ba, o ni John Calvin ba, or ni Jacobus Arminius ba. Sa ako nang gikaingon kini si John Calvin o si Jacobus Arminius, pareho ni silang tao. Pareho nimo, pareho nako, nga nagpakabana mahitungod aning gihisgutan sa Biblia nga kaluwasan. Ilan ning gitun-an pag-ayo. Ang unang nagtuon, kung imuhang tun-an gyud ang istorya nilang duha, ang unang nagtuon si John Calvin. Si John Calvin doon na siya'y mga doktrina nga iyang giumol, ug doon na siya'y mga libro nga iyahang gimugna. Nga doon ay mga page, doon ay mga chapter, kumbaga. So atong hisgutan, mga kaigsunan, kining mga dagkong kalahian sa ilang tagsa-tagsa kabaruganan. Ato ning tagaan og dagko nga mga mensahe aron inyong mabahig diha sa inyong pagtiknot. Kailang banggod sa mga nagtuon og nagpakabana mahitungod sa kaluwasan, di gyud na sila mahimutang kung dili magtiknot. Makit-an magud sa ato ang mga aksyon kung interesado ba ta sa gitanyag nga kaluwasan og dili. Kay kung interesado ta, buhatag gyud tag panahon ini. Sama gud sa usa ka trabaho, kung interesado ka sa mong trabaho, sa wa pa nimo na apply, imo na nang gitun-an.
Kung interesado ka nga mahimong pulis, mi-enroll ka criminology. Dili ka makasuod sa pagkapulis kung di gani ka mismo makapasar sa crime. Mao na nga kung interesado ka sa gitanyag nga kaluwasan, dapat karon pa lang nga makakita pa ka, makabasa pa ka, makadungog pa ka, makasabot pa ka, nagpakabana kanini. Ako, gigamit ka instrumento para makakita ka, makakita mo sa gikinahanglan o i-priority sa kinabuhi sa tao. Dapat ang i-priority natong mga tao nga nagtuog Dios ang pagtuon sa pulong sa Dios. Pero mao ba kini ang nahitabo sa ato ang pag-ila nga doon natay Ginoo? Sa katos ka tao, sa 100 ka tao, may nalag na ay 2% nga seryoso nga nagtuos Biblia. Imagine na, sa usa ka barangay, ang uban allergy og Biblia. Mahadlok kung hatagan ni mog Biblia. Usa nga klase nga kinaiya o prinsipyo sa tao. Daghang kay mga tao nga muangkon nga naay Ginoo na sila'y kaluwasan. Pero tunulan og pulong sa Dios nga kunuhay maunay ilang gituhan. Ang Dios nga ilang gituhan naay sulat. Ug ang sulat ug ang mga mensahe nas Biblia. Ang problema kung imo silang tunulan, malisang sila. Moingon silang, no, pastor, dili ko ana. Munay usas sa mga kinaiya nga wala maka kana bitaw kinaiya og batasan sa tao nga nagpaulipon ni ini. Ang tao na ulipon ni anang maong kinaiya. So alang sa mga nag-take note o sa tanan nga mga seryoso nga nagkat-on sa pulong sa Dios, inyo nang isulat ang mga dagko nga mga mensahe nga diha nato makit-an ang kalahian sa ilahang mga baruganan. So ari tauna sa pulong pagpili sa Dios. Mahitungod sa diskusyon ni John Calvin, ang pulong pagpili sa Dios kining wala ihatag sa Dios ang katungod ngadto sa tao. Ang Dios na mili na daan kinsay iyang luwason, kinsay taong maluwas, kinsa po'y taong iyang laglagon. Kumbaga sa teaching ni John Calvin, mga kaigsunan, walay kagawasan ang tao. Bisan pag makadungog siya sa pulong sa Dios, kung wala gyud siya andami sa kaluwasan, way bili alang kaniya bisag kapila pa siya mudawat. Bisag kapila pa siya mo ingong mutuo sa Ginoo, pero kay gipili naman daan, matod pa ni John Calvin, kisay iyang maluwas or kisay iyang luwason. Unya doon na sila mga gipang kutlo nga mga bersikulo nga ang ilang gibarugan diha sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 4-5. Kagipili kita niya diha kang Kristo sa wala pa matukod ang kalibutan. Kanang maong mensahe, kung ato na siyang tun-an, ang Dios di ay nagpili sa tao sa wala patukura ang kalibutan. Gipili na niya ang tao through ni Jesus Christ. Pag abot ni Jesus Christ, ang nahitabo nga wala kayo masakpi ni John Calvin, ang gihatag nga authority sa Dios kang Jesus. Gihatag sa Dios ang tanang authority ngadto ni Jesus. Buti pasabot kung unsay desisyon o pagtulon-an ni Jesus, muagre gyud ang Amahan. Pero dunay mga papel nga naghisgot nga nagpakita nga nagpaubos gyud siya. Miingon si Jesus nga wala ko moanhi pagtuman sa akong gusto kundi sa nagpadala kanako. Ang gipasabot ni Jesus ang paghatag og kaluwasan. Ang paghatag og kaluwasan pinaagi ni Jesus. Pag-abot ni Jesus, ikaw ug ako, kitang tanan, dunay kaluwasan sa dihang motuo ta. So tanang dayon tao, kung imong tan-awon mga kaigsunan sa Biblia, dili sa doktrina ni John Calvin,
tanang tao sa tibuok kalibutan gipili na daan. The word gipili, doon na pamaagi nga giandam ang Dios aron ang tao maluwas. Og ang pamaagi dili ang simbahan, dili ang doktrina sa tao, kun dili kang Kristo Jesus. Pag abot ni Jesus Christ, mao na ang pagsulod sa gitawag, gitagaan ni Jesus Christ ang tao ug pagbuot. Kung mutuog mo dawat, maluwas, apan kung dili, silutan. Mao na gidiscuss usab ni Jacobus. Mao ni pag-abot ni Jacobus mga kaigsunan, kining discussion nga gipagawas ni John Calvin alang ni Jacobus diha sa Roma kapitulo 8:29, iyang gikutlo kini mga mensahe kay ang mga iyahang nahibaluan na daan mao iyahang gitagaan na daan. So buot ipasabot mga kaigsunan ko sa Ginoo nga ang Dios mipili sa paghatag og kaluwasan ngadto sa mga taong dunay kahibalo mahitungod sa mga mensahe sa Ginoo. So kung ikaw ug ako makakat-on ta, makahibalo ta sa mga pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako maluwas, usa ta nga gipili sa Dios. Arita sa pulong kagawasan alang sa usa ka theologian nga mao si John Calvin, ang kagawasan sa tao sumala siyang diskusyon mga kaigsunan, wa gyud kagawasan ang tao. Kung aritas kagawasan, ang tao walay kagawasan. Sa diskusyon ni John Calvin, nganong way kagawasan tungod kay iyang gikutlo ang Episo kapitulo 2 bersikulo 1. Kamo mga patay tungod sa inyong mga kasalanan o kalapasan o mga sala. So ang tao patay sa sala, busa dili makahimo kuno ang tao sa pagpili sa Dios. Gawas kong buhion siya sa Dios. So imong makita sa diskusyon ni John Calvin, wa gyud mahimo ang tao. Kay patay siya, di siya kaila sa Dios. Ang problema diha, gibuhi man ang tao pinagi kang Kristo. Ug diha kang Kristo, ang tanan doon na may kagawasan sa pagdawat ug pagpili ug pagtuo. Mao bitaw nang naa sa John unang Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Imong makita diha ang tanan mito misalig, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So ang diskusyon po ni Jacobus Arminius mga kaigsunan nga naa sa tao ang kagawasan. Kung mudawat siya, mutuo siya, makabaton siya kaluwasan. Munang niingon si Josue sa daang tugon mga kaigsunan, miingon si Josue nga karong adlaw diha sa Josue kapitulo 24:15, ingon si Josue nga karon adlaw pagpili mo kinsa inyong alagaran. Ang mga Dios-Dios bas Amorinhanon, ang mga Dios-Dios bas mga Filistianon o kinsa man ang mga Dios-Dios diha sa ilang panahon, o mga Dios-Dios ba sa ato mga katigulangan? Si Josue miingon, apan alang nako ug sa ako ang banay ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Dios. Diha giklaro mga kaigsunan nga gikan pa sa karaang panahon sa Old Testament o New Testament, ang tao maoy gitagaan o kagawasan sa pagpili. Lahi ang diskusyon ni John Calvin mahitungod sa kagawasan mga kaigsunan, ang tao walay kagawasan sa pagpili. Pero sa diskusyon mga kaigsunan ni Arminius, ang tao gitagaag kagawasan kung mupili ba siya, mudawat ba siya, mutuo ba siya. Kay kung mutuo ug mudawat sa ni Jesus Christ, maluwas gyud siya. Gani dito sa Gipadayag kapitulo 3:20, imong makit-an diha mga kaigsunan nga si Jesus nagtuktok. Ug iyon siya kun dunay makadungog ug moabli sa pultahan, buti pasabot pag abot ni Jesus Christ wa niya ipamugos ang kaluwasan.
Ikaw ug ako kitang tanan, gawas nun ta, kung mudawat bata, mutuo bata, mudawat magkinabuhi bata sa pulong sa Dios. Kay kung atong ikinabuhi ang pulong sa Dios, si Jesus miingon, nagpabilin mo nako, og ang resulta, kinabuhing walay katapusan. Mao bitaw nang ikaw ug ako, kung musunod kag doktrina sa tao, di ka magtuon sa pulong sa Dios, ang imong kaluwasan way kasiguruhan. Dunay nangutana, moingon ako nga, Pastor Gideon, asa maday kami sunod? Nilang duha, ni John Calvin o ni Jacobus Arminius. Ang akong tubag, wa ko mosunod nila. Kay wa man ko kailaan nila. Igo ra ko nagbasa sa ilang mga diskasyon. Igo na akong gitun-an ang ilahang doktrina o ang ilahang mga pagpasabot. Ang nindot lang sa atong panahon karon, ang Biblia abli. Ako, ikaw, sila kitang tanan, gitagaag kagawasan nga motuon og mubasa sa balaang kasulatan. Kung tapulan kang mubasa sa balaang kasulatan, ang imong pagtuo wa gyud kasiguruhan. Kay ang tinuod nga pagtuo nga modala sa kinabuhi sa tao dito sa saad sa Ginoo, ang pagtuo nga gikan sa pulong sa Dios, dili sa pulong sa tao. Ingon si Apostol Pablo, Roma 10:17, kay ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa pulong, ug ang pulong nagagikan sa baba sa Dios, ug ang tanang pulong nagagikan sa baba sa Dios gisulat diha sa Biblia nga maoy igong makaluwas sa tao. Pag abot diha sa Biblia, daghang kay mga taong nagtuon niini. Ang problema sa ilang pagtuon, doon na sila giidolo nga mga magwawali. Doon na gani mga Pilipino, mga Pilipina nga nagtuo Ginoo, pero ang ilahang gituohan o gisunod propeta. Wa pa gyud sila kaila. Kung ako'y pangutanon, kinsay akong gisunod? Nilang duha? O uban pa? Wala ko'y gisunod nilang duha. Ang akong gisunod, si Jesus Christ. Kay di ko malimot sa akong pagkigsaad sa Dios nga miingon ko, mosurrender ko nimo Lord. Og ako karon si Gideon, mi desisyon nga mosunod nimo Jesus. Mao bitaw nang naikanta mga kaigsuonan, I have decided to follow Jesus. Ako nakadesisyon nga mosunod ni Jesus. Og misaad ko nga dili na ko mubalik sa kalibutan. Ug walay laing nakatabang na ako. Ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang nahimo na kong kaabag tinuod ang mga magwawali, ang mga maestro. Muna nga ako nga gitudloan, nagtudlo pug ko sa uban. Pero ang akong gitudlo, dili ako mensahe. Ug dili mensahe sa nagtudlo nako. Kay ang akong gitudlo ug ang akong nakatunan, gikan mismo sa balaang kasulatan. Sunod nga mga dagkong kalahian sa mga doktrina ni John Calvin ug ni Jacobus Arminius, kanang pulong kinsa ang gipakamatyan ni Jesus. Alang ni John Calvin, ang iyang pagpasabot, ang kamatayon ni Jesus alang lang sa mga pinili. Ako ning gidiskas sa mayaging gabi, way labot tong wala pilia. Katong wala, ang dami wala pilia, sikat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Wag ito'y labot. Ug ang iyang giingon, ikutlo niya ng Juan Kapitulo 10:15, nagihalad ko ang akong kinabuhi alang sa akong mga karnero. O niya, sa Mateo 1:21, ang luwason lang ni Jesus, katong iya mga katawhan. Karon, kung mudawat o mutuo ta ni Jesus, mahimo man tang katawhan. So buhot ipasabot sa
tinuod nga diskusyon sa Biblia nga maoy na absan pod ni Jacobus Arminius nga ang tinuod nga gipasabot sa Biblia mga kaigsuonan nga ang tao gitagahan yung kagawasan kanang John 3:16 kay higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini ang gipadala gihatag ang iyang bugtong anak aron ang mutuo. Kanang word mutuo kondisyon na siya. Kundi ka mutuo ang giingon diha malaglag yun ka. Di ka makabaton sa kinabuhing wala katapusan ang tubag pod ana ni John Calvin. Katong mga pinili sa Dios na daan, mutuo to gyud ni Jesus. Kung inana malamang nga paagi nga wa gyoy chance day ang uban, giklaro na lang unta ni Jesus nga miingon siya nga mianhi ko para lang sa gipili samahan. Wala man siya moingon ana. Ang iyang giingon mga kaigsunan nga kadto mutuo o ang mutuo. Ya dito sa wali ni Juan, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 2. Dili lamang alang sa atong mga sala kundi usab sa sala sa tibuok kalibutan. Buti pasabot mga kaigsunan kung atong tun-an lang pag-ayo ang mga doktrina bitaw ni ining mga dagkong teologyan sa mahitungod sa nagdiscuss ining kaluwasan. Sa gipasabot ni Jacobus Arminius, kung imong tun-an ang Biblia, duol ang diskusyon ni Jacobus Arminius sa gipasabot nga gibilin nga mensahe diha sa Biblia sumala sa diskusyon niini. So atong makit-an diha mga kaigsunan, arita sa kang Arminius mahitungod aning kinsa ang gipakamatian. Ang tanan nga gipakamatian gyud ni Jesus. Dili kay ang mga pinili sumala sa diskusyon ni John Calvin. So ari na punta sa one save always save. Mahimo bang mawala ang kaluwasan or dili ba mawala? Ang diskusyon ni John Calvin mga kaigsunan iyang gikuha ng John 10:28-29. Walay makakuha kanila gikan sa akong kamot. Ang tinuod nga tinubos dili gyud mawa ang kaluwasan. Nya iyan ang gipaluapan dito sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8:38 nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa Dios. Kini mao mensahe sakto na siya. Pero gugma sa Dios. How about ang gugma sa tao? Yes, ang wali ni Apostol Pablo tinuod na kay maunay na hitabo samtang si Jesus naapas kalibutan. Iyag yung gipakamatyan ang tanang makasasala. Katuganing mga taong nagbugal-bugal niya, iya pamangganing gipangayog pasaylo sa amahan. Amahan pasaylo sila. Katong grabe nga katong kriminal, iyang gipasaylo. Maubitaw nang sa mga pulong mensahe ni Jesus. Bisag unsa pa ka, bisag unsa pa ka kaitom kapula ang imong sala, diha kang Jesus, dunay kapasaylohan. Pero sa ubang mga simbahan, walay kapasayloan ang ubang sala. Mga igsuon, ang diskusyon sa Biblia, medyo duol kayo ang diskusyon ni Jacobus Arminius. Kay ang iyang gidiscuss, ang kaluwasan posibleng mawala kung ang tao mubiya diha kang Kristo. Mubiya sa mensahe ni Jesus. Maubitaw ng Hebreo kapitulo 6, 4-6. Ikaduhang Pedro kapitulo 2, 20 o 21. Imong makit-an diha nga ang kaluwasan pwede siyang mawa. Pero alang ni John Calvin, dili gyud mo pwedeng mawa ang kaluwasan. Sa taong gipili na daan, makasala man ang tao nga gipili na nadaan, luwas ra gyapon na.
Munang naay mga tao nga bisan og naay pagtuo, mangabit ra gyapon. Kaya ang kaluwasan silyado naman. Pero sa gipakitas bala ang kasulatan, mismo sa atong Ginoong Jesucristo ug sa mga apostoles, nagtudlo gyud diha. Nampingan nato ang kaluwasan nga atong nabatunan. Kay kung dili ta magmadaugon sa pag-amping niini ug dili ta magpabili niini, ang atong ngalan nga nahisulat na unta dito sa libros kinabuhi papason. Munang kung ako'y pangutan-on, wa ko'y gisunod nilang duha. Ang akong gisunod, ang diskusyon ni Jesus Christ ug sa mga apostoles. Nga atong kaluwasan, angay ampingan. Asa man sila nagkapareha ni John Calvin o ni Jacobus Arminius? Doon na ba'y mga doktrina o diskusyon nga diin nagkapareha ang ilang baruganan? Doon na. Una, Biblia. Si John Calvin o si Jacobus Arminius, pareho sila nga ang Biblia dako kayong otoridad. Kayang uban manggod o ubang mga simbahan manggod ang doktrina nila, ang ilahang dunay dako kay otoridad ang simbahan kaysa Biblia. Kinahanglan masayod mo niini nga naay mga simbahan nga mas dunay authority ang ilang simbahan kaysa Biblia. Walay bili ang Biblia kaysa pagtulunan sa simbahan. Pero silang duha, si John Calvin o si Arminius Jacobus Arminius, pareho sila nga mingtuo nga ang Biblia mao'y autoridad. Sunod, pareho sila nga mingtuo nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud ni Jesus Christ. Kung imong tun-an ang ilang doktrina, pareho ra gyud sila. Nya mahitungod sa kaluwasan sa grasya, pareho pod sila. Nga dili buhat sa tao kundili grasya sa Dios. Pareho pod sila mahitungod aning ang tao makasala ug nanginahanglag kaluwasan. Kay naa man nas Biblia nga ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So silang duha, mga kaigsuonan, naay mga doktrina nga pareho sila. So kung imong tan-awon kanang mga pastor nga nagsunod ni John Calvin o nagsunod ni Jacobus Arminius, doon na mga doktrina nga magkasumpaki sila sa laing bahin, doon na po yung mga doktrina magkatakdo sila. So ang ani ay kanabitang pinakamubo nga pagsabot o sayon kayong sabton mahitungod ni John Calvin o ni Jacobus Arminius. Sa kang John Calvin, ang Dios maoy magbuot kinsay ang luwason. Pero kang Jacobus Arminius, ang Dios nagtanyag og kaluwasan, ang tao mo'y mo response. Kung ang tao ay mutubag, mudawat ang tao, makabaton siya kaluwasan. Pero kang John Calvin, bisan pag mudawat ang tao, mutuo ang tao, kung wala gid siya ang dami og dili sa pinili sa Dios, muundang ra kuno na sa pagpangalagad. So munay pinakamubo nga mga mensahe mahitungod sa kalahian nilang duha. Mao na nga kabantay mo, dunay mga simbahan nga ang ilang gisunod ug ang ilang gibayaw, ang ilang giwali dili na si Jesus, si John Calvin na. Dili na mga bersikulo ang ilang gipos, ang libro na ni John Calvin. Pero motuo sila ni Jesus. Mao na nga ang ilahang mga prinsipyo ug mga wali kanunay punteriya sa mga nagsunod pod ni Jacobus Arminius. Ug maunay nakabati sa tao. Nawagtang ang respeto, nawagtang ang gugma, nimpuli ang pagkabugal-bugalon. Maunay tinuod. Ako ning gidiscuss dinhi aron makabantay ug makaila mo kinsay mga pastor o mga magwawali nga tinuod gyud nga nagsunod ni Jesus Christ. Gitagaan ko sa Ginoo og higayon nga muhatod ni ining mensahia ninyong tanan aron kamo tanan masayod og makaila sa mga simbahan nga nagtuog Dios
nindawat ni Jesus, pero nagsunod ni John Calvin, nagsunod ni Jacobus Arminius. Muna'y nakabati mga kaigsunan. Moingon ko nganong nakabati, kay sa ilang pagtuo ni desisyon sila nga musunod ni Jesus, pero ang ilahang gibayaw, ang ilahang gidipinsahan, ang doktrina kang John Calvin o doktrina ni Jacobus Arminius. Siguro daghan kayo mga Kristohanon karon nga dunay mga pangutana, dunay mga idea o karon pa siguro uban nakadungog nga naade ay mga Kristohano o mga pastor, mga magwawali nga wala magkasinabot. Tinuod na. Sultihan ta mo, daghan kay mga pastor o mga magwawali sa social media, wala magkasinabot mahitungod anang bautismo. Wala magkasinabot mahitungod anang kaluwasan. Wala magkasinabot mahitungod anang adlawng Domingo. Wala magkasinabot mahitungod anang ikanampulo. Kailanlain sila o gisunod. Ning tuo sila ni Jesus, ming sangyaw kuno sila sa pulong ni Jesus, apan ang ilang gipakaon sa mga tao ang giluto sa mga dagkong teologyan nga naunagan nila. Muna nga ko, nagwali ko, nagtuon sa Biblia. Giwalin ako ang unsay pulong sa Ginoo. Daghan kayo mga nagtuo sa Ginoo na ay mga simbahan nga gipangpos. Jesus ang ilahang manluluwas, si Jesus ang ilahang Ginoo, pero ang ilang gibayaw propeta. Wa pa gyud sila kaila. Munay usas sa mga weakness sa tao. Og ako gidasig sa Ginoo sa pagpangutana kaninyo. Kinsa ang imong gibayaw? Kung propeta ang imong gibayaw mismo wa ka kaila, suginlanti ka ang mahitabo mao ni. Ang Pilipinas mahimong daw samas ninibis imong mata. Tinuod na Alang sa mata sa ubang mga Kristohanon, ang Pilipinas daw samas Ninibe, mao nang mintuo sila sa propeta nga nang ginahanglan ang Pilipinas og propeta. Mangutana kuno ko ninyo. Ang Pilipinas sa inyong tanaw, sama na bas Ninibe? Nga nang ginahanglan ni Jonah? Unsa man di ay pulos anang inyong simbahan? Unsa man di ay gamit ang inyong prayer? Mga kaigsunan, wala mo kakabantay. Na ay mga Kristohanon nga wala kabantay ni makakita ni magpakabana sa gibuhat sa Dios sa Pilipinas. Ang ilang nakitaan, mga nagsimbag idolatry, may nagsimbag Dios-Dios, mura ilang nakitaan. Wala sila kakitaan ng mga tao nga nangausab, nagsangyaw sa pulong sa Dios. Wala sila kakita nga dunay mga dagko kay mga simbahan sa tibok Pilipinas, sa Cebu, sa Mindanao. Wala sila kakita nga dunay mga tao nga kaniadto grabe ka palainom, grabe ka sugarol, grabe ka hingbabay karon. Hingpit nga giusab sa Dios. Wala sila kitaan. Kaya ang ilang nakitaan, ang ilang gidawat ug ang ilang gistuuhan, mensahe sa napakapropeta nga ang Pilipinas daw samas nas Ninibe. Munang gipuspog ko nila. Kay mingdaot kuno ko usa ka propeta, nagsilos daw kuno ko. Muni mga tao, mga kaigsunan, nga ambot kung asa gibutang ang ilahang pagsalig, pagtuo. Na sila'y simbahan, na sila'y pagampo, pero gituuhan nila nga nahimo na noong samas Ninibe ang Pilipinas. Wagod sila kakita sa gibuhat sa Dios. Ako kaniadto, di ko kabalo mawali. Wala ko kay panahon sa Biblia. Pero namuhat ang Dios. Gibag-o ko. Giluwas ko. Ug wala ko, ug naa ako sa Pilipinas. Wala mahitabong wala ako sa Pilipinas, naa ako sa Pilipinas. Buti pasabot, ang Pilipinas, layo kayo ikumpara sa Ninibe.
daghang kay mga Kristohanon sa Pilipinas. Pero alang sa mga tao nga dili si Jesus ang gibayaw, ni idulurog mga pastor o kaha mga nagpakapropeta, mahimo kong bati nila. Alang nimo, kumusta? Asa kaming misunod. Pwede kang mutuo ni Jesus pero bantay ang imuhang pagsunod. Muna nga sa ako ang kinabuhi mga kigsunan, dunay tao nga nangutanan nako. Kinsa man day ang akong gisunod? Ang akong gisunod mga kigsunan, si Jesus. Ug nagtudlo ko dinhi, dili aron sundon ko ninyo, kundi sundo nato si Jesus. Akong giwali, dili ang akong simbahan. Dili ang ako ang gibarugan nga simbahan, kundi ang akong gibarugan nga pagtulunan gikan ni Jesus Christ. Wala ko muwali ni magtukod og simbahan para doon ako'y membro. Kay ang gitudlo ni Jesus, panglakaw kamos tibuok kalibutan. O himoa ang tanang tao nga akong tinunan, dili inyong membro. Pero daghan kay mga tao nga na-highlights ang pulong membro. Nag-iluganay membro ang naguba kasing-kasing. Nag-iluganay membro nawagtang ang respeto. Ang pagpangalagad wala na'y kalipay. Ang pagpangalagad wala na'y kalinaw. Ang pangutana, asa ang presensya sa Dios? Ako? Sultihan ta mo. Ang akong gitudluan, ang akong gisangyawan, ang akong giatiman, akong gidawat sa mga singkasing. Abli ko. Asa nga simbahan mo dados Ginoo. Importante hingpit mong nakalagad sa Ginoo. Dili kay gamiton na nato ang ngalan sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo, pero nakit-an dayta nga ang atong gisunod tao. Sultihan ta mo mga kaigsunan ko sa Ginoo. O kinahanglan makabantay mo niini. Sultihan ta mo sa mga problema sa tao. Nga gipakita sa Ginoo sa ako ang pagpamalandong o pagpangayag minsay nga Lord, unsa may problema sa tao. Kabalo ba mo sa gipakita o gipaabot sa Ginoo nga minsay kung unsay problema sa tao? Ang problema sa tao mga kaigsuonan mauni. Daghang mga taong mituog midawat ti Jesus pero ang pagsalig duha sa tao. Mao bitaw nang diha sa libro sa Jeremias Kapitulo 17, versikulo 5, kung doon na kay Biblia diha, pwede ra gyud nimong basahon. Girilis ang tunglo diha, o ang tunglo diha nga girilis, alang sa mga taong musalig sa tao. Musalig sa ilang abilidad, sa ilang kusog, o sa mga milagro. Daghang kay mga tao nga mas komportable sila kung dunay makit-an, dunay madungog, dunay mahikap. Lisod alang nila nga mosalig direkta sa Dios. Kabalo silang moampo para sa nasod sa Pilipinas, pero tungod kay mingsalig sila sa tao, kinahanglan silang propeta. Dunay pastor nga nagtudlo nako. Ingon siya, Gideon, o ni akong ibili nimo. Mawala man ko, malimtan man ko, pero ayaw kalimti ang pulong ni Kristo. Ayaw tuguti nga mawa ang pagtulunan ni Jesus sa imong kasing-kasing. Ug mausan na akong idasig ninyo. Kitang tanang tao mubiyas kalibutan, pero sultihan ko kamo ngang angay nimong barugan ug tipikan ang pagtulunan sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Munang mudasig ko ninyo, tun-i ang Biblia samtang makahimo pa ka. Ayaw pagtipig o pag kanabitang daghan kay kang mga excuses, daghan kay kang mga irason nga busy ko, di ko kabasa, di ko ka tuon, di ko ka paminaw, kay busy ko.
Hinumdumi kung unsa imong gibuhat karon, mao na imong madawat sa hukmanan na sa Dios. Moingon niya ka nga, pasudlak ko. Pasudlak ko, Jesus. Pasudlak ko, Lord. Pasudlak ko, Lord. Sa langit, kay init ang impyerno. Maingon po ang Ginoo. Busy ko. Kay unsay gipamulong ug atong gibuhat dinhi sa kalibutan. Mausay atong maangkon sa ato niyang pagatubang. Munang ayaw og pag hisgot og mga rason mahitungod sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ayaw gyud tuguti mga kaigsuonan nga magtotoo ka pero sika kag balibad imong gipakita ang busy ka. Mao nay mga usas problema sa tao mga kaigsuonan. Nga ang problema mga igsuon mao ni nagtuo Ginoo pero mingsalig sa tao. How about nimo? Asa man kami salig karon? Mituo ka sa Dios, nya ni salig ka sa tao. Ang giandam sa Ginoo dili kaluwasan. Tunglo. Mao na nga sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Ayaw tuguti nga ning tuo ka sa Dios pero mas nisalig ka sa tao. Ang mahitabo magud ana inig kamatay sa tao, himuan nimo naglarawan, himuan nag picture sama sa mga taong ni idolo ni Rizal. Ay mga tao nga ni idolo ni Rizal. Mga Rizalian. Sunod nga problema mga kaigsunan nga nasa tao nga dili nimo dapat tugutan nga imong makit-an. Sunod nga problema mga kaigsunan nga ang authority dili sa Biblia. Ang authority naa sa tao. Mao ni usa sa mga problema sa tao nga alang nila giilisa nila ang authority sa pulong sa authority sa tao. Ang tinuod, ang authority naa sa mensahe, naa sa pulong ug ang tanan naa ni Jesus Christ. Sa Juan 1:1, kung imong lantawon, siya ang pulong. Si Jesus ang pulong. Mao bitaw nang walay laing makatabang nato si Jesus. Ang mga taon mahimo ng instrumento aron ka madasig, aron ka maligon, makahinumdom diha sa mga butag, mga pulog pagtulunan nagkikinahanglan nimo kinabuhi samtang buhi pa kas kalibutan. Sunod nga problema sa tao, naay ka hadlok sa Dios pero mas nahadlok sila sa tao. Daghan nga mga tao nga kana bitawng nagtuo Ginoo pero kinahadlok og tao, mao nang ang trabaho mahimo nilang hinigiban para kunuhay balido ang ilang rason sa atubangan sa Dios. Tinuod na basig usa ka og ako gidasig sa Ginoo sa pagdasig kanimo. Kinahanglan makalingkawas ka samtang buhi pa ka. Kay basig nagtuo kas Ginoo, nisalig kaniya pero mas ang nakita sa Ginoo mingsalig kas tao. Munang gihimo nimong rason ang imong trabaho nganong di ka mobasag Biblia. Nganong di ka kasimba sa Dios. Pastor, di ko kasimba kay busy ko. Namo ko gitrabaho dinalian sinuguan o dili magunako ni buhaton pastor, mataktak ko sa trabaho. Kining tanan mga tubang taana sa Dios. Mga tubang taana sa Dios. Sultihan ta mo mga kaigsunan, tanan matag oras, matag adlaw, matag pitsa sa atong ginabuhi. Mga tubang taanis Ginoo. Makita ni sa unahan kung anang panahona, anang pitsaha. Yes, makitaan kang nagtuo Ginoo. Mingsalig kag sa Ginoo pero mas 100% ning salig kag tao.
Mabitaw ng sultihan ti ka. Kung sa imuhang pagpangalagan, salig kas Ginoo pero wag gani kay bersikulo. Salig kas Ginoo pero mas gitipigan og mas daghan kag istorya gi ka sa tao. Usa kang klaseng pagka magtotoo. Mas gitagaan ni mog bili ang mga tao nga nagwali kaysa pagtuon sa Biblia. Kabalo ba mo mga kaigsunan, usa na ka weakness sa tao nga dapat makalingkawas ka niya. Daghan kay mga tao nga may idolo sa mga leader. Bisag wala sila kaila. Nakakita rag milagro, nakakita ra og mga kahibulungan, yukbo dahin sila. Og ang ilang simbahan og aguban mga kapastoran gitalikdan. Ikaw nga naminaw karon, iksamina og susiha, tanawa ng imong kasing-kasing. Yes, na kay pagtuo. Pero mas na may salig kas imong trabaho. Ming salig kas tao. Mabitaw ng daghang tao nagtuo Ginoo pero ulipon sa tao. Inumdumi ang langit dili basta-bastang sudlon. Ang makasulod sa langit mga taong wa gyud gitipigang hugaw. Walay hugaw nga makasulod dito. Sunod nga problema sa tao nga kinahanglan makalingkawas ka. Kanang kulang sa personal nga relasyon kang Kristo. Kulang kayo. Hinumdumi si Jesus mingon, ang akong mga karero makadungog ug makaila sa akong tingog ug nagsunod sila nako. Ini akong pasahon mga kigsunan. Diha sa Juan kapitulo 10. Pasahon nako ni. Daghan nga mga tao nga moangkon karnero o sumusunod sila sa Ginoo kay maulagi nakigsaad sa Ginoo. Pero ingon si Jesus sa Juan kapitulo 10, 27, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Mao bitaw ng atong buhion kanunay atong pagigsaad sa Dios nga nakadesisyon ko Lord ming sunod nimo. Pero asa man kamo sunod? Kwarta. Daghan kay mga tao nga ba ra ang nisunod pero ang kasing-kasing ning sunod sa kwarta. Unang bisan kung gitagaan silang trabaho sa simbahan, ibiyaan ang buluhato simbahan tungod sa kwadrado og lingin nga hinungdan, kunuhay maunay makapalingkawas sa ilang kalisod. Kunuhay maoy makapalingkawas sa ilahang kapobrehon. Pero dunay pamaagi ang Dios nga ilang gitalikdan. Ang musalig ug madangop sa Dios ug mutuman sa kaubuton sa Dios, panalanghinan sa tanang panalangin nga giandam sa Dios. Deuteronomio kapitulo 28. Munang gibubiyaan ako ang trabaho. Katong trabaho na akong dako kay kog sweldo, biyaan ako. Kang tinuod, mag-unsa man ang kwarta kung patay ang tao. Sa akong kinabuhi, nangandoy ko nga inyong makitaan ang gipakita sa balaang kasulatan. Nga kung mituo ta og misalig sa Ginoo, dapat 100%. Dili sa ba lamang. Muna nga ako tamong gidasig tuni ang Biblia, ikinabuhi og iwali. Mabag-o ka og i-bless ka. Mga problema nga kinahanglan nimong likayan. Gihimong doktrina sa tao
mas labaw ang doktrina sa tao kay kang Kristo. Daghang kayong mga tao nga nagtuo Ginoo pero mas nibilib sila sa doktrina nga gibuhat o giluto sa tao. Unang kabantay mo nga diha sa Biblia maingon diha nga kinsa si Pablo, kinsa si Apollo, kinsa si kay naay mga tao bisan karon nga moingon nga pag ila-ila nga parehot ang Kristohanon pero nagtuo Ginoo pero dili sila mo dawat kay isaulog og Christmas. Kabantay mo na mga tao nga grabiha og kinaiya Dili sila mo tuo Christmas. Nya dili sila mo dawat nako. Dili sila makigsuod o makigimigo nako kay nakig-compromise kuno ko sa kalihukas demonyo. Kadungog mo mga tao inana. Ako kadungog kapila na. Dili sila mo dawat og regalo sa bulan sa Disyembre, pero mo dawat sila og regalo sa bulan sa Enero. Balintong kayog utok. Munang kaingon ko ba? Dako kini problema sa tao. Akong balikon, mga problema nga kinahanglan makalingkawas ka. Ayaw salig sa tao. Aron makalingkawas kas pagkatinonglo. Salig sa Ginoo. Kung misalig kas Ginoo, hatagig taas nga panahon ang Biblia. Dili kay balibara nimo ang pagtuon sa Biblia kay daghang kag trabaho. Kay nahadlok kang mataktak ka sa imong trabaho. Bahala kag di ka kasimba, di ka kabasa, basta kay nara kay kwarta. Nya mosalig kas Ginoo. Ayaw ilada ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makailad ka sa Dios, kunuhay panalanginan ka, kay ang giablihan diha dili blessing ko dili tonglo. Unang daghang kay mga Kristohanon hangtod karon perting pagkalisura. Daghag trabaho pero wa makontento. Naay kwarta pero panginahanglan nun perting kulanga. Pero naay mga tao wala kay trabaho pero wala pasagday sa Ginoo. Sunod nga kinahanglan makalingkawas ka. Ayaw gayud ilisi sa otoridad sa tao ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan ang pulong sa Dios maog authority sa atong pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Barugan na to ang mensahe sa Ginoo. Sunod nga kinahanglan makalingkawas ta. Kinahanglan dili ta mahadlok sa tao. Dili na to ibaylo ang atong kahadlok sa Ginoo kaysa mahadlok tas tao o sa trabaho. Si Joseph, wa siya mahadlok kung disiplinahon or bilangguon sa ni Paraon. Kay ang iyang gikahadlokan ang Dios. Wa siya mahadlok bisan pa sa dili siya taga-Ehiptohanon. Wa siya mahadlok kay ang iyang gikahadlokan ang Dios lang. Unsay nahitabo? Gibless siya ni Lord. Munang lilia sa makadiyot ang imuhang pagkakristohanon og pangutana nganong hangtod karon lisod ka. Nganong pritikang lisura? Na kay Ginoo lisod rang gyapon. Basig nahadlok ka sa Ginoo pero mas nahadlok ka sa tao. Nahadlok ka sa imong trabaho. Sa pagbiya nako sa trabaho, sa una giingnan ko nga nabuang ko sa pagbasag Biblia. Kay dako kog income sa kong trabaho. Unya musuhod kog simbahan nga wa gyud koy income kay pito ra ka buktaw akong giwalihan. Mura ra may ga Bible sharing inig Domingo. Naaga ni panahon nga tulo ra ka buok mi. Panahon sa Christmas time kinahanglan paming manaygon para doon ako'y ikapakaon sa mga bata. Inana ang ako ang pagsugod sa ministry. Pero ako pasagday sa Ginoo. Kaya nakitaan sa Ginoo nga mas timbarog ko siya mensahe kay mensahe sa tao. Sunod,
Kinahanglan dili nato iidolo ang atong leader. Si Jesus ang atong leader. Wa tay laing iidolo, wala tay laing himuong abilidaran, mga kaigsunan. Sunod, kinahanglan makalingkawas ta sa problema. Dapat dili nato wadon ang personal nga relasyon ni Kristo. Kinahanglan dili nato tugutan nga mas labaw ang doktrina sa tao kaysa doktrina sa Biblia. Maunay gikinahanglan makalingkawas ka diha. Kinahanglan mulakaw ta diha sa pagtuo uban ni Kristo. Dili kay kung walay manimba, kung walay tao dili na lang po ka manimba. Kung walay kuyog, di na lang po ka mo kuyog, o dili lang po ka mo padayon. Ang imong kadasig, ang imong pagpangalagad nagadagad og tao, ang imong giablihan anak tonglo. Mao na giingon diha sa Biblia sa Jeremias 17. Naunsaon na to pagkasiguro nga si Jesus mao ang ato ang Ginoo. Siya ang ato maluluwas. O siya ang ato ang tanan alang tanan, siya ang tanan alang kanato. Munang na ako'y kanta nga diha kang Hesus wa na ko'y pangitaon pa. Naanan ako ang kalipay, naanan akong kalinaw, na ang katagbawan. Dili ni mabayran ni mapalit. Bisag asa nga tindahan. Kanang kalipay, kanang kalinaw, katagbawan. Bisag kinsa nga doktor, dili makahatag resita ana. Way baligya, bisan asang tindahan na. Di kakaingon nga papalita kog kalinaw diha, papalita kog kalipay diha, papalita kog katagbawan. Sultihan ta mo, wala sa salapig bulawan o pagkadunahan ang katagbaw, kalipay, kalinaw. Kundili naa sa relasyon sa Ginoo. Diha kang Kristo mo nang muanha gyud kog simbahan, mo nang mutukod gyud kog simbahan. Kay dili kumalipay nga akuray makasinati sa tinuod nga kalinaw kalipay nga naa sa presensya sa Dios. Nangandoy ko nga inyong masinatian, nga akong nasinatian. Gipasinati sa Ginoo ang grabing kalipay, kalinaw, o katagbawan nga dili nako makit-an sa salapis kalibutan. Munang unsaon na to pagkasiguro nga si Jesus mo itong Ginoo, si Jesus may ato ang gisunod, kay maunay atong pakigsaad sa Dios. I have decided to follow Jesus, Lord. I have decided no turning back, no turning back. Kinahanglan ato ang check-upon ang atong kaugalingon. Check-upon nato ang atong desisyon. Wala ba ta malimot sa atong desisyon nga diin nag-alagad ta sa Dios? Biyaan ako ang bisyo, biyaan ako ang sala, biyaan ako ang akong mga pangandoy. Ang imong pangandoy alang kanako may akong sundon. Munay atong check-upon sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Siya ba ang nagbuot sa atong kinabuhi? Kay ni desisyon ta nga Lord, ikaw ang muhari. Ikaw mo'y magbuot sa akong kinabuhi. Mangumusta ta sa atong kaugalingon. Ang Dios pa ba ang nagdesisyon sa atong kinabuhi? Ato ang relasyon sa Dios. Atong eksaminon. Dili lang mo ingon ta nga salamat Lord. Salamat sa kaluwasan. Dili lang kay igo rata nga Lord, daygon ti ka, salamat Lord. Kun dili moingon ka, Ginoo, unsay imong kabubuton sa akong kinabuhi. Suginli ko. Dasiga ko sa pagkinabuhi sa imuhang kabubuton. Tanawa ang giingon ni Jesus sa Lucas Kapitulo 6:46. Nganong mutawag man kamo Ginoo, Ginoo, apan dili ninyo buhaton ang akong giingon? Daghang kay mga tao nga inana og kay naiya kahimtang mutawag ra Ginoo og may emergency. Grabing makapaampo, grabing muampo, grabing makapa-pre-request. Siging tawag Ginoo, Jesus. Pero wala motuman sa sige pabuhat ni Jesus. Wala tipigi ang pagtulunan ni Jesus. Muna nga ako gihimong instrumento sa pagdasig kaninyo. Diha sa Juan Kapitulo 8:31 nga kung buhaton nato ang mga pagtulunan ni Jesus, tinuod nga
ming sunod yuta ni Jesus, mga tinun-an yuta ni Jesus. Siguroho na to nga naglakaw ta uban kang Kristo. Sunod. Siguroho na to mga kaigsunan. Ang atong relasyon kaniya nagpadayon ba? Dili kay matag event lang. Daghang kay mga Kristohanon nga maninuod ra kung naay anniversary. Maninuod ra kung naay mga event sa simbahan. Naay mga outing, naay mga church anniversary, naay mga celebration, naay mga New Year uban pa. Inana ang imuhang kinaiyas pagka Kristohanon, unya mga ikag blessing. Mga igsuon, pagmata, yaw pagduka. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon sa pagtuong panalanginan kasunahan, mutunga ra kag dunay mga selebrasyon. Ang tinuod nga tao nga hingpit nga misuron ni Jesus, tanan nga mga kahimtang sa panahon, gisimba nimo siya. Muna niingon, nagpabilin ta niya. Tanawa ang giingon ni Jesus sa Juan 15:4. Pabilin mo na ako naa ninyo. Sunod nga kikinahanglan nga buhaton nato nga magpakita nga nagsunod gyud ta kang Kristo mga kaigsunan. Kinahanglan magpagamot ta, manggamot bitaw ta diha kang Kristo. Ang gikinahanglan dili nato tugutan nga ang mga taong buang-buang, mga taong way Ginoo mo'y atong patalinghogan. Dili nato tugutan nga ang mga makasasala og taong dautan ay ato ang patalinghogan. Timan kining ugat maunay ang mga pulong. Kung mga pulong gani sa dautan ang imuhang madunggan kanunay, maunay serbi ugat nga muhatag nimo og kausaban. Pero kung ang mga pulong sa Ginoo mo'y imuhang madunggan, mao gyapon nay muhatag og bitamina dihas imuhang sa usa ka kahoy, mga ugat ana makapamungag yun. Muna nga, pangutan ang imong kaugalingon, asa gikan ang imong pagtuo. Sa pulong bas Biblia o istorya ra sa tao, o milagro ra sa tao. Munang mabugatan ko, masubo ko nga dunay mga tao mutukod og simbahan diri sa Pilipinas, nagsimba sa Ginoo ko sa Pilipinas, pero idolo nila ang propeta nga sigirag sultig tunglo. O niya, grabe asa kaha ang ilahang mayong kong asa kaha ni sila nakakaton. No, ang giingon sa Biblia, mingon nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay mga buang-buang, mga danghag, dunay mga maalamon. Niya kitang tanan gawas nun, muanggon maalamon. Pero ang atong binuhatan kinaiya tanan mo'y musigilong nining tanan. Sunod nga kinahanglan nga makasiguro ta nga naa kang Kristo, kinahanglan magpabilin ta kanunay sa pagtuo, pinaagi pagbuhat o pagsunod sa pagtulunan ni Jesus Christ. Sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, dapat ang mga pagtulunan ni Jesus Christ buhi na hangtod karon o hangtod sa pagabot ni Jesus. Kanunaya ang paghatag og panahon sa pagpasalamat o paghalad o pagdaig sa Ginoo sa panahon nga mosimba ka. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo ini maong programa. Kinahanglan akong manamilit kay oras na sa akong pagpaniapon. Kini ato ang programa na himong instrumento nga magpabilin ka sa tinuod nga pagtuo. Mag-ampo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulog, mga mensahe nga among nakatunan. Salamat Ginoo sa imong pagmaymay, sa imong pagdasig kanamo. Salamat Ginoo sa walay hunong nimo nga
pagtudlo ka namong tanan. Nahimo kaming instrumento ngantos mga tao aron ang mga tao magpabilin kanimo. I declare blessing sa matag usa. Blessing in Jesus name. Amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong programa. Ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Kung doon na mo'y mga pangutana, kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kayo mong chat sa akong account Gideon Candelario. God bless. Ang Dios magpanalag. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na